Calabo Herbal Coffee. Calabo Herbal Coffee with Maca. Angelic with sodium ascorbate. Angelic Relaxing Oil with peppermint scent. Angelic Relaxing Oil with lemon scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Todo kalabo mayong buntag na po sa baniyan na po kita mayong paglanog-lanog oras nato mga kabisyo my loves alas 5 Gs na intro pa lang gani kanga na ay God. Anyway manukad kita mga kabisyo my loves so sweet ini ang inyong DJ Mikey Ling. Good morning kaninyon tanan. Good morning kanaton tanan mayong pagpamahaw mayong pag-inom-inom og kape diha karong mga taknaa. Sa unsa inyong gibuhat karon hala sige plastar ta og manukad sa ato ang paglanog-lanog pabati ta ninyo 0917-509-5493 ni ato ang text line number again 0917-509-5493. Okay, so kumusta ta ninyo diha karon hinaot nga nakabakod na mo nakasugod na mo sa inyong mga angay buhaton og angay himuon. Ala sige live today po usab sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling a Facebook page Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page sa gihapon. Okay, pwede mo mag-comment or mag-message diha dapita mga kabisyo my love so sweet kung gusto mo magpatimbaya. And mayong paglanog-lanog especially diha gihapon usab labaw na sa mga or sa stasyon nga nakatay-up sa tuwa karon. Labi na diha sa Kiss 102.3 FM Bohol. Mayong pagpaminaw. Kumusta ta ninyo? Mayong pagpangapi. Mayong pagpanukad sa ato ang adlaw nga Friday pitsa 28 ni bulan sa Abril tuig 2023. Mahimong kumbati ta sa ato ang mga buluhaton. Ilabi na sa kong kasparing partner karon nga nanukad na gidugtama naginom-inom pa og kape. Mayong pagpaminaw sa gihapon niyo sab. Ilabi na sa inyong hurot. Kini ang inyong gwapong tarway lumping kini si Lolo Baba. Good morning. Nakasugod na mo dyan sa inyo angay mo. Nakapanyukad na mo. Nakaplasta na ba mo sa pagpang sikay-sikay ya. Pag niya tag-exercise ya. Pasingot sa muna tagtaman ya. Ala sa muna, paog na ta sa kusog ba, kumbaga. Sige, kung gusto kang makamata o gusto kang ma-alert, alive and awake, Parihar masiguro na. Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung nga di kang mga pilihan yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo, Kaya papatamis niya, doon ay stevia extract rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas, sure nga jelly, adlaw-adlaw, jelly-jelly, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabaskog, makapaboost sa energy, makapabtik sa pinuti ni pare, Sinama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generous Pharmacy, o sa talang butika sa inyong lugar, What's up, yo? Ala, sige, plus start daw. Kung sa may mga katikara, mga balita karong sa tuwang palibot, may kiling. Balita sa kinaiyahan, Lolo Baba, lalaki. Gilugos sa babae. Gilugos sa babae nga murag lalaki. Unan mong ni mo. Palayon taog, manukad kita sa tuwang paglalog-lalog, ilabi na sa pagpahimsog sa tuwang kalawasan, batok sa mga sakit nga pwede magpakgang sa tuwang kinabuhi, mga kabisyo, my loves, no? O katangi nga tuwang drama special, o kauban, mga kabisyo, my love, so sweet. Okay, si Papa Rocky, Mangustin Class, Kapitan Lodi, Tita Diwata, o si Lola Daphag sa mismong drama. Diri sa atong programang Hoygo Todo Calabo Drama Special. Hatangin niyo na siya, ha? Later na lang sa muna sa. Ang importante karon maka isgot-isgot mag-get to know each other sa tayo. Grabe po ka.
Trending kay kagahapon no, nagkuan jud ko ay murag na warla jud ko natandog jud kog tama lulubaba ba sa mga ah saba mo gud kayong TikTok gud ba nganing mga vloggers ba nga sige og comment og maot nga mga lasa, maot nga mga serbisyo sa mga kan-anan. No, bati kinang ingana nga mga vlogger bitaw nga mga daot. Diba? Bisag mo yung ka nga kining ang imuhang tumong is tinud-anay og honest review lang. O nya ang resulta sa imuhang pagka-honest, diba? Daghan ang wa ganahin na noon sa mismong ginakanan sa usa ka kan-anan og naay mga taong mawad-an og trabaho, maundang ang negosyo tungod sa imuha, diba? Bisan tuod na maingon na to nakatabang ka sa uban nga sila maglikayan ng mismong kuan no nga pangit ang ilahang pagkaon, ilang serbisyo, ng uban pa, ng ingana nga murag dili worth it. Kining uban bitaw makakita og kuan trending kan-anan sa social media lulubaba subayon dayon. Unya tapos ma-disappoint kay murag ang ilahang standard day pang buffet ra day tuod no. Vikings, ano may ana, Yakimix. Yung internet nagpalit-palit og kuan katong mismong trending grilled balot. Diba? Dagan nagreklamo sa usa ka vlogger pud sad niadto nga wala day dating or wala kayoy igong lami, no? Nga murag dapat ang lasa niya smoke jud daw tuod kay siya. Inaisip siguro niya sa mismong balot ang lasa dapat kay murag sinugbang baka, sinugbang karning baboy. Of course, balot good nyo. Butangan naman niya og chili garlic. Kung magani, kung gusto pa lang na ako butangan og laing diya, di lang chili garlic ang ibutang ay. Butangan ako mga ubang pagrikados, sama sa kining mga sibuyas, usa pa. Butangan akong tanglad. Lahi mo parang sabaw. Lamig-lamig yung kayo tanan ha. Para di ka mahayan git kayo tuod ba. Nya tapos ikaw niya bahala siguro si mga diskarte pero kada sila pakuan naman ko niya maingon niya ito kining pagraay lang ba ha. Para mupatyok ang ilang negosyo kay luwi po kayo magnegosyo kag pagkaon nyo nya tapos way mamalik. Alas-kalas sila kasi imuhang gasto para inegosyohan niya tapos way mamalik. Nagi niya sa mga marketing strategy gaya, dapita ha. Nang kayo karon pa lang gani sa buntag mga kabisyo my loves no. Actually ang tao bright kay sa tanan pag sa iyong kabuntagon. Pag mamatagan ita sa iyong kabuntagon ang ato ang pangisip ang atong nahuna bitaw no. Wide kaayo gyud sa tanan niya tapos kining daghan kitang mahunaw na ang mga ideas. Nindot kay mo mataog sa iyo kay ang imong mga ideas nimo diha gikan sa imong pagkatulog pwede nimong ma-apply sa imong future o better sa buntag pa lang mag-isip na ka og mga bisag 5 pulo baka nga mga maayong butang mga kabisyo sulat nimo na sa papel di ba say tawag sa inganang pagiya o kana siya kining i-practice nimo ang imong mindset nga ma-focus sa mga goals nimo nga angay nimo buhaton. Diba? And of course, dapat kuan gid siya align gid siya sa imong feelings nimo nga malipayon jud kay tuod ka. Kay ang atuang ginahimo ani dinhi is ang law of attraction. Diba? Kung unsa imong gustong mahitabo, dapat makabuot matuman ug matuman yun na. Basta importante align ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, happy ka, joyful ka. Dili ka problematic, wala kay mga negativity nga ginapanghuna-huna muna para dili balda ang imuha mga plano. Okay, kanang mangingana mo guna siya makadaot sa ato ang mga plano labaw na kanang mga toxic bitaw. Unya tapos pag sayo sa buntag mata man kano, isulat nimo diha mga butang ngay nimong pasalamatan. Be grateful. Especially nakamata ko karong adlaw, another day, another life. Diba? Another day, tiguang na ko. Anya siguro may kling. Yeah, usap na siya lulubaba. At least nagkadugay ang panahon, naapatudta ni kalibutan na, di ba? O niya,
Basta ka ng mga butang nga grateful, thankful ka sa tanan, isulat nimo na siya. Sa tulo lang ka book, 5 lang ka book. Diba? Nya isulat nimo pod ang mga butang angay nimo o gusto nimong mabatunan. Diba? Nganong kailangan nato isulat kay pag unsay ato ang isulat manggod sa kamot, mura siya og maghatag og static bitaw nga transmitter. Murag radyo. Murag static transmitter sa tong una ba nga mo develop bitaw siya o kanang magpabilin siya ba kumbaga sa ingana. Diba? Muna akong style sa una dati lulubaba ka na magtuon bitaw ko. Kung na ako'y dili ko nag-memorize, akong ginabuhat, ginabasa na ko, at the same time akong ginasulat. Okay, kung unsa akong ginahuna, wala gina-memorize po sa kuwang kamot. Something nga na effective kay na siya mga kabisyo, my loves, no? So, muna itong buhaton every morning. Matigala ka 6 months from now, focus ka sa imong goals, sa nga na pagiha, dako kayong kabaguhan ang pwede may tabo sa imong kinabuhi. So matikda lang nimo na siya mga bisyo my loves, no? Pasalamat jud kag taman. So mo ka na siya inyong angay buhaton. Okay? Hala sige, naot nga nakatabang ta ninyo. Og kung bati tay labi na kay kabalo kong uban sa inyohan anukad sa inyohang mga trabaho unya taod-taod, better nga dapat naabot tay pang depensa sa tuwang immune system, di ba? Lulubaba. Oo, tama gyud. Labo na kay hago kay ka unya tapos pag gawas nimo niya sa imong gitrabahoan, samot kag kahago kay duka kay kastanyan, gutom kay ka, stress pa ka sa trabaho. Unyang say maluya nga tong lawas. So dapat protektado ka. Himsog yun. Pirmi, ganya pagin mo kaon. Hindot mo pagkatulog, ha? Katong mga insomniot, ha? Ay, insomnia, ha? Hindot ni para sa inyo. Ha? Kaya, kini siya, bakatabang gikay ni. Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Kaya mo rin siya vitamin C nga doon ay herbal content. Epektibo kayo. Punyo sa mga minerales ug mundipinsa sa imong kalawasan. Batok sa mga virus o bakterya. Uso na rabang po sa diyang COVID nang nanguhit niya po dyan, may kiling. Ang lupit ng COVID nagbabalik round 2. Alert level 2 na sa Manila karon. Ambot diri sa tuwa. Alert level 1 pa man po noon, dapita sa inyo adya. Kumusta mo dya, ha? Magamping ta, ha? Inyong ta sa Sir Angelic C with sodium ascorbate lamang sinta, ha? Para himsog ang lawas ba? Gula tayo mga angan kabalakang himuon ug bation ba, ha? Magunsul lang taon tani, ha? Wala sige, padayon tani style sa itong panyaguban. Manyukad niya nga ito ang drama special karong mga taknya, ha? Diining programang Hoy Gotodo, Kalabo, drama special, ha? At ang ninyo, o plus tari, manyukad ta ninyo, ha? Andaman yung kapipalyo, wala sige, larga!
mangkulas, ug lula dapag. Isuga sa linog, oy. Lipong wad ko. Ako di ay si Rosana. Nagpuyo sa Gindulman. Kanilaging anad na kayo ko mag social media, mag Facebook. Nagkan kayo ko mga kachat. Pero na ako'y usak ka kanang friends sa Facebook nga. Murabag ka nang na-inlove ko sa iyang profile picture. Tungod kay hot kaayo siya. At yung pugiya lagi, inlove lagi kaayo ko siyang profile. Ug dinhi paminawa ang akong sugilan. Ay, Madi. Maubay? Ano ko, murag. Asa mo ni Madi? Uy, kanang sa iyong profile ba, kung makita na ni mo siya, gwapo ka ayo siya, Madi. Niya, napakita pa yung 6 abs? Basta ka na? Ay, gugwapo di ana, no? Nag-excited ka ayo ko. Sana all. Nakita ka ba sa Facebook? Sa Facebook lagi, unya. Pero kachatan ni mo siya. Kachat, oy, pero kanang nabalakan lang ko kay dili man siya gusto ganang kuan, Madi. Oy, kanang video call ba kay? Dili siya. Basta video na siya, Madi. Hoy, sabado ay murag bata pa mo kaay no. Unya, gusto siya magipagkita sa imo, ha? Gusto lagi ki siya magpakita na ako. Unya, so unsa man mahadlo ko ba kay kabasig ripon ko. Kung dili na siya, kung dili na siya gusto nga magipagkita sa imo, Madi, but pasabot niya na. Dili siya la. Unsa man wa siya gusto. Scammer siya. Siguro kay gusto ba siya magipagkita sa imo, Dili siya scammer, no? Buot pasabot. Interesado siya sa imo, Madi. Pito, no? Pero unsa man, uy, nalibog na ino ko, Madi. Kung unsa kay sulubon na ako kanang unsa may porma na ako, Madi, kanang maulam mo ko sa iyang, Madi. Uy, kimurot artistahin maka-achieve pa nagway, uy. Unsa man, tabangin gwapo, Madi. Hasta laging gwapo, ha? Daoy. Kanang maulo ko ba kay kanang maot baya ko, dili baya ko gwapa, Madi ay. Ay, Madi Rosana, ang imong buhaton, sundugan lang tong kuano, itong mga style na sinuutan ni Pia Charel. Pia katong tambok good, pero ay lang to. Ay, di ko ganahan, ana, oy. Ano, di ka ganahan, marag bud-bud? Di ko ganahan, oy. Ipit mo lang na ito. Dali naman na, o baka si Aji Ibanez mag-tube pa yaw to siya. Ha? Mag-tube pa yaw, di ba yung ganahan na mag-tube ay. Di ka mag-tube, di tie-box imong ibuhaton. Ay, ano na siguro, no? Hikot sa manok. Tama, Madi, tama na. Makipagkita ka, Madi. Dugay na ba ikang way uyab? Mali mo, masig siya na ginang ibang Prince Charming. Ala ka, Madi, uy. Nya, saman, ha? Mugo na ko'y, bahala ka din, ha? Gora Bells na yun ka, Madi. Ay, mugo na ko, bahala na. Sige, Boylo. Kasi pangalan ni anak niya, Madi, ha? Ha? Dang, Julius, uy. Julius? Tanawa, pangalan pa lang, ha? Pogi na kayo na. Good for you, Madi. Jopay, kamusta ka na? Lagi kitang pinapanood. Asan mo ka siya, uy? Kaya pa man ang sabot nga oras? Ay, kilom-kilom na raba. Taon akong mama karon. Asa naman to siya, uy? Yung nga diri lang may magkita. Unya basig na ato dito nag-atang. Asa? Mao na siguro ni siya. Uy! Mao na siguro ni siya. Wow! Naka-helmet pa gid siya, oh. Hi! Akong hubon, akong helmet.
Hi. Hi, Rosana. Huh? Rosana, ikaw na? Nakailan lagi siya sa kuha. Ako ni si Julius. Ha? Julius. Ikaw si Julius? Oh, Julius. Pag sure di na, oy. Julius is my name. My name is Julius. Kauban din ako sila kuan, si Errol, si Juna, si Laika, si Angel, si Ninyo, og si Zos, Zowa, sa manay kasabot. Nakailan na sa mga barkada niya, pero... Nganong tiguang man ka nga bata man daw akong... Baka naman daw akong ka-chat. Ay, kung binuangi ha, siguro ikaw ang lolo. No? Kati ka, asa man si Julius? Nga wala ko niya gisipot din eh. Ako ni... Lo, asa man si Julius? Nga nga man si Julius? Excuse me, ako ni si Julius ni. Pag sure din na, oy. Tiguang naman ka. Layo pa man gani. Maninmaho naman gani kang yuta. Asa man si Julius? Pagtarong ba? Ako ni si Julius. Di ko matoni mo. Tiguang ka. Ako ni... Lahi ra kaayo sa profile picture nimo. Tanang maragod na, oh. Oh, 20 years ago ako to. Karon tiguang na ko. Kumaw na, baka akon kang dako. Skama man siguro ka? Unsa di ka? Kanang. Ipaasar ako nimo, bag. Ipaasar ako nimo. Wala. Lain na nimo, oy. Patik-atik pa ka, unya. Daghan daw kay kag... Nabdo kay 6 abs, unya. Rosana, 20 years ago ako to na sa Facebook. Lahi na, Di ko wala. matuo nimo. Ako ni si Julius. Tanawa akong alom sa lubot. Di ba, gipicturan ako. Tanawa akong alom sa lubot. Tanawa. O, kabilo, kunot naman lagi ka ay na. Kita ni mo alom sa kulubot, ha? Napa man ni pilit din na. Tanawa, mauna akong alom sa lubot. Ako na. Di ko matuo nimo. Baka akon ka. Rosana. Baka akon ka. Rosana. Halaga, piliting manglimutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y Nasakitan dyan ko sa iyang gibuhat. Huwag dyan ko nagtuo nga. Tiguang na daay itong tawhan na to. Magkakon siyang dako. Huwag dyan ko nito. Tinas naman taong gapuha. Ba't tanon mang jugay ito sa iyang profile picture? Pero, nandiyan siya kong hunahunang. Murag mutuo na lang ko. Kaya tungod atong alom niya sa dapit siyang lubot. pag-ibig na ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Anto na to, magsige pagyapon sa chat-chat na ko. Pero di dyan ko mo to. Anto din he. Ako, alipin mo. Mau ba, Madi? Sakitan man dyan kaayo kong Madi. Uy, kaya ganang... Daway ba yung may mag-chat-chat Madi? No, kaya murag in love na ba kaayo ko sa iyang Madi ay. Unya. Iskam ko niya Madi. Uy, di dyan ko matuong at iguang na dahil na si Julius ba? Tanawa lagi, daan ko ba Lagot lagi? pa sa Julius eh. Maglagot yun lagi ka ng Julius ng Madi ay. Napogoy kailangan Julius, mura po kanang house kay mo ti manog iro. Mura na po siya kiroog na. Mao ba? Basta mga ba Julius, mga bakako na siya, Madi. Mga bagakon dyan kayo na Madi. Pero... Ayog tuon niya na mga Julius, Madi. Puri gaba na mga, basta mga Julius gani mga pangalan. Sus, makingon dyan ka nga, di yun na katuuhan na sila, Madi ba? Di yun na sila kasaligan, Madi. Ha? Unsa man ako Madi. Uy, nga ka nang... Murag nahulog naman ako. Buot sa iyang Madi. Uy, pero ka nang... Na-shock lang yung Madi. Bakay ka nang... Abi manggod na ako nga. Okay na ang tanan kay ka nang... O inumasan yung kalabo nga herbal capsule nga mangustin o kalabo herbal capsule nga with garlic. Para mauhan mong stress, Madi. Madi, be. Ang bebe. Inuma. Tanan. Salamat. I-maintain na sa pag-inom ha Salamat kay kay mong Madi. stress, ha?
Salamat juga ay Madi. Basta mga Julius Madi ayog yung kumpiyansan. Ako'y kaila Julius Abiliana. Sus, wag yun. Tapalasan kinda ko. Mura ba yung gwapo niya? Magkanta-kanta ba yung na sa Facebook? Mau ba? Maglibog ko kung usa ba ni tao ba ni kanta o... Pero, Libog ko ni kanta ba ni o ni uwang? pero Madi, unsa may buhatin ako, Madi. Aka lang, Madi. gana. Insa man na kay bisita? Insa na, Madi? Murag na nanugtok Madi ha? Hi! Madi. Anong gisundan ko nimo din eh? Mo na si Julius Madi? Mao na siya, Madi. Mura man naggatong... Sa... Mura man nag... Kauban nila sangguko? Si Piccolo? Ha? Kinsa Dili, man? murag Asa katong man Dragon ato? Ball. Abi na ko si Kuan. Madi, mo gawas ako Madi ha? Madi, ayo ko biyahe, Madi. Muna gawas ako Madi. Ang sabi gibuhat din eh. Ay naman ka din eh, ha? Rosana. Sa ilo ako, Rosana. Wala ko'y Anong ambisyon. gibuhat ni mo ni Das ako, Julius, ha? Wala ko'y ambisyon nga sugton ko nimo o ipadayon nimo ang imong pagbati diri kanako. Gusto lang nako manghayog og sorry nimo. Pangayig, sorry. Nasakitan ako ni mo, Julius. Ay, Rosana. Di ba gingon ta ka nga? Imahal na ta ka, pero Rosana. nganong nangati ka na ako? Gimahal ti ka, Rosana. Pero dili Pero ko... nganong nangati ka na ako? Kaliwat man guna mo mga Julius, mga bakakon. Pero sultian ti ka, dili na ko mamakak. Bakakon kang dako, Kabalo Julius. ko mali na ko akong gibuhat, Rosana. Pero kinahanglan. Ipaasa ko ni mo. Pasaylo ako, Rosana. Dili ta ka sa'yo, Julius. Rosana, gusto lang na ako isulti sa imo ang mga ikong pasaylo. Uwa ko, di ko Para ha? mag-expect. Para asa na po na imong gipasaylo, ha? Dili. Para baliko na po na nimo imong gipamakak sa kuha? Dili ko mag-expect. Dili na ko magdahom pa nga sugton ko nimo o kanang imong gibate diri kanako, Rosana. Ang ako lang, Rosana, mapasaylo ko nimo. Tiguang na ko, pasaylo ako. Hangtod diri na lang, Rosana. Pasaylo ako, Rosana. Julius. Napulag ang puso at isip ko. Binigay ko ang lahat dahil sa'yo. Sa akalang pag-ibig mo'y totoo. Pinaasa mo ako'y nag-iisa sa puso. Unsa man ang akong buhaton. Nga sa iyang profile picture, nahigog mamanjud ko kay Julius. Pero kanang makita na ko siya nga tubangan, wala man siya Dragon Balls, oy. Pero kanaganing magpiyong ganito, kan makita mo yun, magpiyong ko, makadungog ko siyang tingog. Sus, mura yung si John Lloyd Cruz akong pagtuo. Nasakitan ra ba jud kaayo ko sa iyang gibuhat nako. Kay hasta na niya kong gugma ka, Julius, oy. Pero tungod sa iyang gibuhat, mura bagwala na hinuong ko'y salig. Salig ka, Julius, tungod sa iyang gipamuhat nako. Unsa man ang akong buhaton, nambagi ko ninyo. Kung dawaton pa ba nako si Julius, o kalimtan na lang. Diri na lang taman, Rosana.
Mayong nadungog mga kabisyo, my love so sweet ang kaagi ni Rosana nga nailad ni Julius. Si Julius nga namakak siyahang pagkatao diya sulod sa social media, no? Nagiuban ni ana tuod lulubaba ba nga para ibigin, para kaguptan, no? Dagha magapas, dagha mangita. Ang uban manggamit paglaing picture di gito si Julius gid katong iyahang gamit na picture gid, no? Diya so yang profile picture sa Facebook bato niya o social media niya sa dapita, no? Sa mo nang dili gud kumpiyansaan. Ang uban gani diha sobraan sa pagkagwapa na tabunan ang ilahang mga naong sa mga filter. Pagkita nimo sa personal, gipang buk-buk niya. Pero di na natabanaway sa may ngana, no? Ilahan man ang kagustuhan, no? Kalipay man pud nila sila may magbuotan ng ilahang social media, pero unta dili gamiton sa pangit nga paagi. Tama ba, Lulbaba? Bitaw gid siya. Kay kung ingan niyang style ya, butang niya to, kung ikaw lalaki mo ang gamiton ng naong nako, dagan nyo kay kag mailad. Ha? O niyang pwede pa dyan kang mapasagag, kaso labaw niya kung mahibalian bitaw nga poser ka. Ha? Sama na, dag-adik, poser? Diba poser ba? Poser. P-O-S-E-R. Ha? Poser. Kanang nagpapanggap ba? Ha? Niya tapos kining gamit kag laing lagway. Nga kung ikaw tuon niya, dili siguro po niya colored siguro nyo. Kung ikaw niya sa unyang panahon. Black and white siguro niya or niya pagka brown. Kung ikaw siguro mga inanong idara, wala pa may uso kayong mga nindot ng mga kamera dati. Bisag na yung nindot na kamera, mapughaw mangyapon nyo siyab. Nakadugay yung panahon, kaya usar man to sa unyang panahon, kanyang di ba kanyang naay bitoy si tawagan niya film gamit na to, di ba pag magpa-develop ta og picture ninyot kay kuha pag ganing mapadevelop niya pagkadugayan mapugaw naman yung picture kay papel mangyapon sab na siya nga mabutang ganyan nimo diya social media jay ha kala siya bagod nimo bright ha tigatik mo nang mailad magitod tagihapon. Mailad magita sa una panahon nga tiks-tiks lang. So kina sa una biktima ko na dati lulubaba kanang makig-textmate niya tapos mag-meet na bitaw tuod mo. Likay-likay pang babae nga nakig-meet sa kuha. Wasa ka yun si mong dagway. Wala man pod, naulaw daw siya siyang kagalingon kay gwapo daw kay ko. Napakagwapo ko na. Ito talaga, si Mr. Pogi. Ganun talaga, pagwapo. Naulaw siya Lulubaba. Ako rin nalungkot. Ay nako. Ina po nato ikasaway ug tawag nato ana kining ikaubos ato ang kagalingon. Ipanghambog po nato gamay bisag ingani natakaron pero lahi ra man pud ta sa una makasulti ta gwapo gid sa una. Magina mangingana, no? Kaya ang lalaki manggod, ang glow up sa lalaki bata pa pero pagkatigulang laspag na. Pero paniti, di ba? Sweet corn. Ganyi. Ako bang ganyi po yung siyab? I feel you. Pero bitaw, kamo mga babae lesson learn na nga niya. Sige lang, at least sinati ninyo na nga niyang kahimta nga kami sa una, wala pa uso social media, tiks-tiks pa amo ang paagi para makaila. Maila bang ganyan mi? Sa mong katiksmate na mo, i-describe nilang kagalingon nila, puti, nga niya lang ba, no? Describe lang kagalingon, i-text lang nila,
Unya kita kay maggunon na din tayo gupas gisiguro ani. Unya jay may balal nimo sa katapusan. Gi-prank ka kasi mo mga kauban ang muhang migo dito nag-chat nag-text sa imo ha. Ikati ka ka. Mayan yung karon kay makita na po sa social media nyo. Mo na nga may mo kung maibog mo sa katao. Sutihon gud ninyo niya sa personal. O di ba ka kung tanawon magayon ninyo diya sa social media. Mag-video call mo niya mo. Ay, sa mo na mo meet up ya. Kabaluan niyang imuhang ka-meet up ni mo. Daw tang tao niya siya. Nana siya daw tang laraw sa imuhang buhaton. Takabalo, di ba? Basi niya asa ka dadon. Mayon wala sa himuod. Daw tan si mo pero daghang kanyang biktima niyan. So magamping mo mga kababae niyan ha. Di ba? Ang uban tulisyon, ang uban luguson. So ayaw mo sugot ng meet up kung dapat nga mo ikauban gid sad. Nga mo duyog sa inyo o kanyang mga on lang gitaon mo. Diba? Pero kato si Rosana dapat sakitan magudtod siya pero ni kaon sa muna siguro sila. So yan may kidaot ko nimo gimo akong gibinuangan na makak pa jud ka. Paliti kong Jiko, ha? Paliti kong Dunyan. Paliti kong Chicken Joy. Isa ka bakit? Dali. Kay magkuhan ko eating depression. Ikaon ko niya kung kagulanan. Scammer kanda ko, ha? Pero charge experience lang gid ang tanan, no? Ana siya ha ni Rosana. Og mahimo ha kamo mga kababayan. Kung naay gusto makig-meet up sa inyo ha, makig-date sa inyo ha. Mag-video call mo na mo. Ha? Unya tapos kung makauyon ka, ala sige, gora. Pero dapat na jud kay kauban gyud kay mo lagi dito magkumpiyansa sa karong mga panahon niya gitaon siya. Labi na kung kanyang mga dawtan tao, di ra ba gini may balian nyo sila? Sweet ra ba kayo sila? Lambi ra ba kayo sila mga pamulong, ha? So muna magamping tuod ta, ha? Ala sige. So mula ka to, nga to mahatag sa inyo, ha? Nga tambag, labaw niya kang Rosana. Ayaw na itong baliki, itong tigwang nga to. Dali lang kasama mo, secure pa mo ang future. Nga nung secure man, Lolo Baba? Kay tungod nakakalabo man, di ba? Himsog, baskog, ligon, og mukumbatig taman. Kay naka kalabo, gold herbal coffee with maca. Makakuan guni siya kay makapaabtik mo guni siya sa ato ang yun niya. So ikaw niya ibahala magigo niya inom ka ni kada buntag para alive ka o awake po siya ka. O grabaw niya para himsogin mo ang lawas likay sa mga sakit bilakian. Basin mas stress ka sa imuhang kahimtang nimo magsakit anyong ka magdaot anyong ka. Wa niya makagusto sa imo kanya pangit ka kanya sakit-sakit man ka. So mo na para padayon ang imuhang kagwapa sa gihapon sa biya. Healthy mo ang lawas. Inom og kalabo capsule with mangosteen. Kay wa kaya nga kabalaka ni. Kalabo plus herbal capsule with mangosteen, mga kabisyo ni gugma, no? Herbal food supplement ginama sa Diesel Marketing sangkap sa mga nagunang herbal sama sa kalabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen, ha? Yes, of course. Absolutely. Dagan nang nagpamatuod nga sila na protektahan og dalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Liniment Oil. Ang pinakamaayo ora mismo ginama sa Jester Marketing alang sa dugang pang impormasyon tawag lang sa numero 0930-736009. Hala sige, padayon ta sa unahan duyog sa pagpaminaw. Mga kabisyo, my love so sweet. Diri gyapon sa programang Hoy Go Todo! Kalabo!